Unsay epekto nga taliwa sa hukom sa korte nga pabayron sa utang ang nakautang magdumili gihapon og bayad. Ang sheriff nagbalik-balik og paningil ngadto sa nakautang wa gyoy makuhang bayad. Wa po'y ma-sheriff gikan sa nakautang. Unsa may epekto niini ug dili gyud mabayran ang judgment award nga gihatag sa hukmanan para sa nautangan. Ang epekto mao, base sa mga desisyon sa Supreme Court, magsigi og interest ang utang. Labing minus 6% matag tuig. Magsigi kini og interest hangtod nga makabayad ang nangutang. So mintras tanto nga wa na bayri, magsigi ka na og rule ang interest nga 6% matag tuig hangtod nga dunay kwarta ang nakautang aron ibayad ngadto sa nautangan plus interest.